Hi guys, good morning. Happy Mother's Day to all. Happy Mother's Day guys. Happy Mother's Day sa tanan. Si Alchin nanilig sa silong. Kaya siya nanilpig. Patong galon chilo, kisa may naglabayan ng galon. Kami po ni Ala nagsaking ni sa balas. Diwaso ni Alan ang CR. Sayo may nagsaking kaya nilakaw ni Alan karon ay sayo may nagkuan kaya nilakaw ni Alan. Sil ka ng kuan sa payong bitaw sil ko ara gud na silo usok. Do ka ng payong. Asa ba silid na nay? Paano kita ang siligan ako di ay? Wa. Kablot. Sakit din amas ko. So sa kwarto ay sa likod guro. Uy, mata na ang darling bye. Nagtak-antag nilong guys. Ha? Nagtiwas si Alan na guys. Tiwas siya og pile. Kung nagluto pod ko og kuan. Luto pod ko og talong. Akong lapuan guys. Gahapon ako misugba karon ako ng lapuan. Butang na po ako ng itlog. Maganan po sila ka butang itlog. Gahapon sa udto nag-adobo ko pero man nga nangaon. Dagto daghan pa gid ako naluto gahapon. Na okay nangaon ng mga kagwang. Pagpanihapon kaya wala naman may nanihapon kaya nang snack. Wala naman nakapanihapon hinuon. Magluto tagkuan guys. Talong. Ano atong sudan guys sa tuning tanganog itlog. Baboy. Sa kon mami nay tagan ang sa iti ang tarong tasa ni. Hara guys, ang atong talong. Will. Hara tong assistant guys. Oh, sana. Luto na magunadaan ang talong lang. Shit manay ko. Munang mga kusinero diha. Tarungan na ninyo ha. Ready na nga mong sudan sa pamahaw. Ginamos is life. Among kanon. Putangin dinig suka. Suka daw asin. Ang kailangaw ba eh? Sige na, mga unat ka. Sige na. Dali na. Sige na mo. LG. Dali na, Chris. Halang na? No? Wala na halangi. Sige na, pre na mo, pre na. Oo, di ba, mag-abot kayo mo yung Basa tayo, bangko tayo, baso tayo pala yung tebe. Na. Wala tayo akong stand guys, nagubya. Nagubya akong stand, nagubya. Ang bagong abot Nay, mo ko yung nito nay. Abi ka garal ko gamit. Sige na, pre na lang. Ay, sige sa kutsara ho. Dito yun ulit. Nara doon. Pre na, pre. Dapat mas pilang gaon inyong isda sa kamo. Sige na, lula. Ano po na? Bless us, O Lord, and is the gifts which you are about to receive from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Pamahaw! Namahaw pa! Namahaw! Pamahos. Dito niya kasi ni. Pamahaw ta guys. Nagukasuka si Busing Alan guys. Kaya nagkuha na siya, gigang na siya. Basta nagay na siya trabahoon pag sayo na muna siya maghukas. Diet daw si Rino na. Sa dagway sa diet eh. Sa'yo mo ga... Ay,
pag-awak-awak. Kutsara lang. Ang sa'yo mo, Amy. Oh. LG. Nadong. I'm beautiful girl. Sus nga nung gapis doon, mga ginay mong dagway, basta mo na itong sudan, me. Kalami, ana, me. Isa ganan kinamos iya. Lagi, tibla lagi na ni mo nay. Ano yun? Para mo. Lang may kutsara lain lang. Super parat gid nay. Dong, sige dong. Nay. Super parat gid. Di magpak nag-mix. Kalong ba? Ha? Karon to. Pwede dong. Pipino day mo. Pipino daw yummy, guys. Daga na sudan, guys. Oh. Porogolize. Kuya wing na nilagi. Ano naman? Anong kuya man? Doon sa dagat. Kapartan eh. Mang dagat. Tama dagat ini lang. Lagi dagat ako nakita lang. Sabay na buglot gini. Dito ka naon na. Dagat to. Sa malikot. Wala kami Bawal mo na ka bang. Namay ko ano to? Scan. Scan? Kanan na. Okay na. Anong yung magpakita camera me? Pangat mo siya. Guwapa magupit ko eh. Yun na lagi ko. Na dura. Paon ta ninyo guys. Ako kaya sa one. Ayaw drop din. Oh. Okay, baka na barangay na mag-check po na ang trabaho nila. Wala makablakan. Wala makablakan. Wala ba rin? Wala mapuwara. Wala na. Unya na. Uy, atong kablakan eh. Stick to nung puway noon. Kamari sa gyo. Ganat gak. Bug na yung mura mo sa Ganag hungit dia. Ba? Ay, kamala ka nila kada kasi. Dita pa ang kuro ni Luna. Kuan mo na iya ng kuan ba? Hilis diretso. Sansan. Kamada kayo kakaon tarong kay Marpin. Ay, abi ko di pa kantarong kay wala si Cardo. Buang. Dana gid dana gid. Oh, wala mo gud. Parang na Immortality. Ignakardo de 1v1 ml. Nag-email ba Cardo? ako ang account gamit. Ha? Ako ang account gamit. Naon siya hero. Ano sa to yun? Angela. Niya. Nana. Jadi, saan siya naman ganito na ito. Nahilig ba baji nga kuan ba? Baji nga hero sa ML. Pero ganila magaling i-delete ko na ako email. Ambot niya ako. Ako Hindi na tapis bigay dala. Ako suka na gamit brako ng kayo. Angela ba? Ikaw nga baklay kayo? Pwede na naglay. Wala panganak. Wala panganak na isang na. Karong Mayo daw. Karon lang. Ay, boros, is bakang kay? Niya, hapit nagpangunak kayo ako Bakit kabalo. mo panganak? Si Rodel mo July. Okay. Una man si Lujil ni. Ha? Kamay. Una man si Lujil. Ako ginaganap. Una si Jerusalem lang. Ano ba ako nga boros? Alam na. Yung iba na ako na food. Ano ako mo Diyan naman.
man nami pangaon, guys. Kung panahuman og kuan kay may lakaw ni Alan. So dani pa ang yang nahuman. Na siya lakaw karon, guys. Undangan sana kay busy ang life. Kanang saging dana, kwaon ra dana, pangpilayo ng saging, guys. Ipangbalhin ra ni Alan ang saging. Kinahanglan siya nga makuha ni siya dani. Aron mahawa na diha. Busy na ang mga tao karon sa kuan. Kay ugma na gid ang pinili ay nang natay mga appointment karon, appointment. Nami mga lakaw karon, guys, kaya napami pang adtuon. Ako mga sakop dito. Okay. Nagkuan man kita, nag-leader man kita niya. Kuno hay kay atong sakop pa nato na kuan. Nakinahanglan nga atong adtuon. Kung sa baka ni sila. Napalit baka ni sila sa kuan, pikas bitaw. Joke lang. Atong adtuon dito karon, guys. Kapuyan kung ato dito kay Bangilid. Si Alchel naglakaw. Ito ay ate kay nay nagjimil ito sa iyang kuan na si ate ra dito maka kuan man. Nako panghuga sa plato, guys. Akong pangtabunan di okay. May mga manok. Saputon ko sa manok. Say tugdon na ning mga plato. So ako nang ipangtabunan di diba? Daw karon mula ka na po rin ta. Magdala ko kuan dito lang ni Mother pipino. Ang sudlan po daanin mo yung wala. Petog pipino ganina 3 ka kilo. Yung mong isudan sa pamahaw. Madala ko ito lang ni Mother. Kaya daghan sila dito, guys. Sililin ang pangagal. Tapos sililin sa talongkod. Na naman yung talong ani na mga reject naman yun eh. Mawa naman taghatag ani mga reject na. Yan sililin niya pa siya talong. Reject naman. Reject na gid siya. Ayun, kay ulaw na maghatag basta reject. Kanilang pipino, dalhan ako nila ni Mother ang 5. Bili na akong 3. Kanang 2 ako bili. Ay, 3. Kanang 3 akong bilin, guys. Kanang 3 Mother na. Mga bata, ganahan pagkaon aning pipino. Nang ato ning dalahon. Manglakaw ta, guys. Manglakaw. Ako ni ibutang diha. Kampunaw na diha. Kuan. Ato nang itambunan diha. Nandito lang video ko, guys. Bye. Maraming salamat sa inyong tanan, guys. Ug happy Mother's Day sa tanan-tanan. God bless you all. Happy Sunday. Bye. Love you all, guys.